unsay hinungdan nga nung nagpatato ka unsay mga ka? Akong ganahan nga nung naitato ko kay cool kay ko tanawon. Ha? Lagi, pansin kay ko sa mga tao ba? Boss anay ta, mas daghan babae cool ang ilang tan-aw sa lalaki nga walay tato. Di ko. Wala pindi na kanahan. Ha? Kung mapildi ka, manlibre dito sa kuan bitaw. Ay, pwede ra. Ha? Pwede ra. Oh, saman. Sige. Manlibre. Diretso, diretso. Sige. Hostile ka. Natakaroon sa may provincial capital. Ay kasunod-sunod sa ako nga. Brad! Sunod-sunod ka na gusto ka sa ako, Brad? Sa murag naiga harirong sa ako ba? Murag snatcher ng Brad! Kadungog ko sa yung king. Sa snatcher. Eh, unsa man ka pagpili? Pagpili, snatcher o bading? Nagsunod-sunod. Pili na. Wala po, choice na ba? Choice na Snatcher na lang. Hi, Tony Skull in the house. Palakpakan. Welcome sa akong YouTube channel. Thank you so much. Kung wala pa mo nakatanaw sa iyang mga videos, mga kagaguhan gyapon para sa ako. Madancer gyapon ni. Og tanawa yang itsura. Dili ni siya piki Tinood yun ang tato. Dili na siya piki nga sleeves. Pero bay, nakatato ka ba? Ganong unsay hinungdan nga nung nagpatato ka unsay mga ka? Akong ganahan nga nung naitato ko kay cool kay ko tanawon. Ha? Lagi, pansin kay ko sa mga tao ba? Murag di gyud ko gato ana ba? Ay, sus. Sa mga babae. Ay, sama ka sa babae. Ha? Kailangan maglaag ko ka ng mga mall. Malingi dyan ko sa mga tao ba? Yay ka. Isang ko mga bayot. Boss anay ta, mas daghan babae ang cool ang ilang tan-aw sa lalaki nga walay tato. Di ko. Wala pindi na kadaan. Ha? Wala din na kadaan. So- Kailangan kay tao karon mga tato. Kaya na generation karon. Ano laging postahan Ay, ingani atong buhaton atong pangutan-on at least mga moabot tag 15 ka mga girls. Sige, kung unsay ilang mas cool nga lalaki ang walay tato or naay tato. Kung mapildi, unsay buhaton? Kung mapildi ka, kung mapildi ka kay mapildi man gyud ka. So, di ay wala paano pa. Manlibre dito sa kuan bitaw. Ay, pwede ra. Ha? Pwede ra. Oh, saman. Sige. Manlibre. So, diretso. Sige. Sige. Uy, natin nakita na ni. Gidawat na niya akong giyatag. Ha? Naman na ni mga bride di ay. Actually, nagpustahan na mi. Angelica. Angelica. Sa usa ka lalaki, asay mas cool tanawon? Ang lalaki nga walay tattoo or naay mga tattoo? Nay tattoo. Naay tattoo? Ngano man? Ngano man? Sige, kuan ba ka na? Kasi dili kay. Lagi pag Kanang itik sa latong garage ba para magpatato niya. Subayot mi. Subayot. Ito is art ba so kanang So wala mi ka art ayaw ba? na lagi pag rare ra kayo na dili beta na lalaki magpatato. So cool siya for me. Sige, paguban mo dito. Thank you. Thank you. Bye. 1-0. Namin nakita ni for worth 2 points ni. Way tato, lalaki nga lay tato. Okay. Walay tattoo. Gani. Ira. For me is Ha? cool ang naay tattoo. I swear, na-end game sa inyong friendship. Cool lang siya tanawon kay na-share tattoo siya mga body parts. Dili ba hugaw? Siguro depende sa tao. Depende sa tao. Uy, So imong gina-depend. So imong gina-depend. Asa mo yung ka? Dili. Sige sa ko point. Okay. Excuse me, ma'am. Excuse me. Kayla. Ang lalaki nga na tattoo or ang wala? Sa laki na walay tattoo. Walay tattoo. Presentable magid siya. Presentable. It's Oh the my word. God. That's the word. dili ko presentable bay.
Subscribe mo sa aming channel ha. Si ma'am, bago lang ng off si ma'am. Angel. Walay tato o walay tato. So kanil lugar akong basihan. Dili ka mag-base niya, ma'am. Ayaw mag-base. Namo kayo sa ang tattoo ma'am kay dili makitaan ma'am ba? Oh. Oo. Asa tapos. Asa dapit na ma'am. Kana di makitaan. Usually kung ang tao is night tattoo, puno siya sa kompanan. You suck! Atagi kog dahilan. Never night tattoo, murag artistic side sa tao lang. Wala ka kabalo nga artistic pud me. Thank you ma'am. Thank you. Connie. Lord. Lord, boyfriend mo ka? Friends? Apit na? Friends pa? Tattoo or wala? Wala. Salig kay wala, boy. Ha? Matig na buwan ako. Adi ayaw mag... Ay, kuhan. Okay naman pag patik siya, pero kadang dili lang ka ng tanan dito sa lawas, kaya dili na siya full tanawon. Nag-ingon na ako. Kaya asa mo ka mabatato if ever once you were rich? Thank you kayo. Tay may karon. 3 versus 3. May mga nag-practice ganing uy, word 3 points. Ang walay tato or naay tato? Walay tato. Walay tattoo. Walay tato. Wala. Limpyo. Ito ginay pinaka number 1. Limpyo. Ay na, undangon na to. Thank Thank you. Dito mo subscribe sa akong channel kay Limpyo man inyong gusto. Sumog. Inugawan. Thank you. Sana. Rosana, ang lalaking nay tattoo, walay tattoo. Walay tattoo. Ha? Dili ko simple. Simple man but mas tsara irang kwan. Ito na i-way, ma'am, para mabawi ni mo answer mo. Palihon natin. Kasi pa maagi na dako para mabali lang. Palihon yung Makaonon ko mo. Hindi lang ka mo bribe. Daubi! Pwede pa. 7-3. 7-3. 1 point na lang sa ako. Kung saan na naka-point, daog na ka. Okay. Kana ikaw mo pili para way discuss. Unsa ni nga grupo? Para sa imo ang pinaka-cool sa lalaki. Ang nay tattoo or walay tattoo? As of now, I like guys with tattoos. Ha? May tattoos. Walay tattoo. Actually 8 points na ko tayo. Best of 15 niya. 8 naman akong score. Gusto mo na kumapas? Pero tungod ninyo kay nakadaog man ko sige plus. Annyeonghaseyo, we are Axel! Please support us this coming May 31 At Century Ayala Activity Center for the K-pop All-In Season 3. See ya! 그거 아니야. Timing na mo kay, naka-timing na ka. Palaser na daw. Daw be. So unsa man ni? So na libre. Lagi dapat. Tara na to kuan abre na ba? Ha? Kung wala, next time nga tamo. Lain kayo. So daog ko mga higala. Masalamat din sa kuan na sa mga tao dito sa kuan provincial capital. Especially sa mga K-pop dancers. Tara. Katakaron dani sa may Bischa Milk and Restaurant eat all you can. Og dani ko libre on ito, Biska. Diskumpiyado ka, napildi ka, diskumpiyado pa ka. Uy, experience pala na ako sa mga babae ba eh. Tignan kong tato. Ang pangutana, basta hindi ito babae. Bayad. Dua. Busog kayo. Ay, kita ko sa libre na. Mas lami ang pagkaon basta libre. Salamat ha. Ay, salamat kayo yun. Dili. Salamat sa iyong libre. Pero, saan naman? Kung gusto nyo magbalik may o pangutana sa uban. Next week siguro. Ah, Pero kasi dapat na to. Mga
question Mm. sa itong mga mabutay na mga interview na to. Unsay mga question ning inyong gusto na mo idebatihan nga pagpostahan na pud namo. Comment down below. Kanang gini siya, kanang mag-share ko something. Dili po sa tanan utang, diba, ang mga weight na to, dili po pasamot na dili na sila cool. Ingon ako sa mga weight na to, limpyo siya tanan. Kailangan maging mga trabaho gud no? Ay mga pag-apply og trabaho ba, na dili pwede dawaton kay requirements sa company nga wala kay tato. Tingalan niya po na to, respeto na. Respect niya po na to kung mga weight tato or day tato. Importante nga magkaiusap ang tanan. Times no, mas buutan pagani ang night tattoo kaysa katong wala yung mga tattoo. Then overall, di mo na to ma-judge ang tao binagi sa iyang itsura. Kita mismo kung di man ta gusto nga i-judge sa tao, di ba? Di ta gusto nga i-judge sa kung kinsa ta. Kay wala sila kabalo, di ba? So, do it unto others para dili na siya buhaton sa ato. Okay? Okay, subscribe. On this call, and sa akong page po sa Facebook, pareha same lang ni Twitter account, same lang. Ayan. Huwag sa iyang mga subscribers, subscribe sa ako ah. Share me. Sub to sub, joke lang. Please, sub to sub. Salamat guys tanan and see you in the next one. Bye. Kaya natin ito, kakayanin.